sa pagwag Sister Lorna. O buntag may hapon may otto kanatong tanan no. O ang akong mensahe nintak na sa kabuntagon title kini og walay kahadlok nga kaisog. O yan kitiks diri mga kaigsonan. Makita kini sa Salmo 31 versikulo 24 nag-ingon diri magmalig-on kamo ug mag pasigaa ang inyong kasing-kasing nga tanan kamo nga may paglaom kang Hiyuba. Ato sa ido katong ulo no alang sa ato ang pag-ampo ni nintak na sa kabuntagon. Amahan nga balaan anak ka sa Diyos sa langit. Ginoo ani kami nagasampit diha sa imuhang ngalan tungod sa imuhang dakong gugma nga gihatag sa matag usa kanamo labi na sab sa imuhang pagbantay kanamo sa tibok gabi o nining matak na Ginoo. Ako nag-ampo kanimo nga dihugi ko sa imong balahang espiritu nga mao ay magagiya kanako samtang usab ako magahimo sa paghatag sa imong mensahe. Ako nag-ampo kanimo na ikaw magatabang wala gyud may arang mahimo kung wala ikaw nga magahatag kanamo o dugang pa nga kadasig sa amo nga pagtuog pag-alagad kanimo. Kami nag-ampo kanimo nga ikaw magatabang o magatubag sa pag-ampo. Pasaylo ako sa mga masala kining tanan ang padawaton sa ngalang bugtong personal sa may. Sa makausap pa, daghang salamat no sa mensahe usab sa awi. O ang kining mensahe mga kaigsuonan gikuan kini nako diri sa atong morning watch sa matag adlaw pero dili ni morning watch sa karon nga year. Morning watch ni sa mga duha na ka tuig ang milabay. O dili ko nakakuha mga kaigsuonan sa mensahe nga walay kahadlok nga kaisog. Mani mga kaigsuonan no, ang Dios nagtawag kanato sa pag-apil sa lumba diin ang tanan mahimo na mananaog. Mani mga kaigsuonan sa atong lumba nga ang ato agyud nga mga kaisog no nga ang iyang gihatag sa matag usa kanato nga ang Dios nagtawag kanato sa pag-apil ni ining lumba sa kadaugan nga kinahanglan gyud nga ang ato ang kaisog nga dasag sa danag sa ato mudasmag labi na sa mga pagsulay. Kinahanglan gyud mga kaigsuonan nga ang ato agyud nga si Ginoong Hesus mao gyud maghatag kanato og kaisog sa matag usa nga ang mga pagsulay nga moabot sa ato ang kinabuhi dili gyud ta bukan tungod kay siya ang maghatag kanato nga kaisog sa mga tags-tags sa nato nga kaugalingon nga anaa gyud ang paglaom ni Hiyuba ni Ginoong Hesus nga iyang gihatag giandam alang kanato no. Ug diri no siya naghatag kanato og nagdapit sa matag usa kanato nga mosulod ta ni anang gubat sa atong kinabuhi sa matag usa nato nga anaa ang kadaugan kung kita magmaisugon sa pag-asdang sa mga pagsulay. Muni mga kaigsuonan no usa-usab niya nga gihatag diri nga kita mao kini ang ganti nga
gitagana sa magmadaugon. Unsa man ang ganti nga iyahang gihatag sa usa ka nato mga kaigsuonan. Usa ka biste nga pagkamatarong o usa ka purong-purong sa kinabuhing walay katapusan. Muni mga kaigsuonan ang iyahang gihatag diri sa matag usa ka nato nga kung kita mo hatag diha kaniya sa mga tagsa-tagsa nato ka pagtuo o pagsalig nga atong kakahadlok ato ra gyud itugyan diha kaniya ana ang pagkamatarong giandam sa matag usa ka nato ug ang purong-purong nga kinabuhing walay katapusan. Muni mga kaigsuonan, usa pa jud diri mga kaigsuonan, kini mga tawhana nga sila ang giila nga mga representante ni Kristo. Unsa ang iyahang gihatag sa matag usa nato mga kaigsuonan. Ang iyang gihatag diri kanato ang mga tawo sa mga pagtuo. Ang tawo nga kanunay nga nagtubo ug ang mga tawo kuno nga bug-os sa kalulot, ana gyud diri ug ang mga tawo nga walay pagduha-duha nga nagsalig sa Dios ug sa iyang mga saad. Kita mga kaigsuonan ana gyud tagid ani ang pagtuo. Kung dako ang atong pagtuo diha kang Kristo, ana gyud magtubo gyud ang ato nga kinabuhi sa ato ang kaugalingon, ato agyod nga pangusgan nga ang atong kaisog pag-asdang sa mga pagsulay ana agyod ang pagtuo. Nga at ang tawo nga iyahang gipasabot diri kita jud nga kinahanglan jud nga ang pagtuo nato ato gyud nga lig-onon. Ana aray gyud siya nga ang atong kahadlok dili gyud muhawa gyud nga ana nato si Ginoong Hesus nga usay ang atong kahadlok sa atong kaugalingon ana alaman gyud ana agyud di gyud na malikayan nato pero kung dako ang ato ang pagtuo pagsalig diha kaniya dili gyud ta mapukan kay siya nagasaad nga kung mosalig kita diha kaniya siya maghatag kanato og kalig-on, hatagan ta niya og kaisog nga sa matag usa kanato atong mabuntog ang mga pagsulay. Unsa man ang mga pagsulay sa atong kinabuhi. Nining kalibutan ng mga kaigsuonan daghan kayo ang mga pagsulay nga maabot sa atong kinabuhi. Pagsulay sa ato nga pagtuo. Ang gikuan yun niya nga kita ana agyud ang pagtuo nga kinahanglan mo tubo. Ana to ang pagtuo nga bug-os nga kalulot. Dili kita ang ato ang pagduha-duha. Kinahanglan gyud nga musalig kita diha kaniya nga iyahang gisaad sa matag usa ka nato nga kinahanglan gyud nga ato ang atong paningkamutan nga ang gitagana ang iyang gisaad nga ang purong-purong nga gitagana sa mga katawhan nga ang kinabuhi nga walay katapusan. Muni ang gihatag diri kanato nga kinahanglan gyud nga sa matag usa kanato nga ang atong kaisog ato gyud nga pangusgan kay ana agyud ang dako nga paglaom nga andam alang sa matag usa kanato nga ang ato ara gyud lig-onon gyud nato magmalig-on kita sa ato ang pagtuo diha kaniya.
ug ako ang basahon diri na ay kitiks nga dinha sa sa dinha sa Isaias no, Isaias 45 versikulo 22 unsa dinha ang giingon, tumutok kamo kanako ug mga luwas kamo, tanang mga kinatumyan sa yuta kay ako mao man ang Diyos ug wala nay lain. Muna mga kaigsuonan nga kita tutok ra gyud ta diha kang Kristo, ato ra gyud siya nga pag tutukan kay siya ra gyud ang makaluwas no sa mga atong kinabuhi, sa ato ang pagtutok og ang atong mga kahadlo, ato ra gyud nga isalig diha kaniya kay siya nagasaad nga sa matag usa kanato sa atong kasing-kasing anaa gyud ang dako nga paglaom kung kita mo tutok mo salig diha kaniya. Ang Dios nagdapit sa mga tao nga walay kahadlok. Unsa man ang giingon diri niya mga kaisunan, mao ni ang mga mababagan sa mga pagsulay. Muni mga kaisuonan, ana ay giingon niya diri nga mga tao puno sa paglaom, ang mga tao kuno puno sa pagtuo, ang mga tao kuno puno sa pagsalig. Muni kadtong lig-on nga sunod sa mga kinaiyahan nga mga prinsipyo sa kamatuoran. May mga pagsalig kaniya nga labing lig-on nga bahin. Muni mga kaigsuonan no, nga kinahanglan gyud nga ang ato agyud nga pagsalig lig-on jud kaayo. Nga aron sa ingon ana mga kaigsuonan makaangkon ta ni ana nga iyang giingon nga purong-puro nga walay katapusan. Purong-puro nga ihatag sa matag usa kanato nga ang paglaom nga iyahang gitagana alang sa mga matarong, alang sa mga katawhan nga nagtuo diha kaniya nga ang ato agyud no ang giingon niya diri nga ang ato ang kinabuhi, ato ang itugyan diha kaniya. Kinahanglan kita nga magabarog nga lig-on ingon nga usa ka bato alang sa pulong sa Dios. Muni mga kaigsuonan no, nga ang ato agyud nga pagtuo lig-onon jud nga kita nagasalig diha kaniya, kinahanglan usab atong isipon nga labing balaan ang pagtuo nga gipamatud-an sa pagtudlo sa pag-uyon sa Espiritu sa Dios sukad sa unang kasinatian hangtod karon. Muni mga kaigsuonan no, ang ato agyud nga pagtuo bisan pa sa mga bata pa kung kita anaa si Kristo sa atong kinabuhi, anaa gyud nato ang pagsalig no nga sukad pa sa bata pa. Kung kita mga kaigsuonan, ako kay natawo man jud ko nga usa ka Seventh Day Adventist gikan pa sa bata pa ta. Bisan pa sa bata pa ko hangtod na karon. Ang ako ra gyud nga pagtuo mura gyud nga akong gisaligan nga si Ginoong Hesus anaa gyud magahatag kanato og kalig-on nga bisan pa sa mga pagsulay maabot sa atong kinabuhi no. Pero ang ato agyud lig-onon na gyud nato ang ato nga pagtuo, pagsalig diha kaniya nga siya nagasaad kanato nga ang iyaha nga gisaad sa matag usa kanato ang purong-purong ug ang kinabuhi nga walay katapusan. Manano ang gihatag sa matag usa kanato. Ang giingon pa gyud diri, busa ang kasinatian mo'y usa ka kanunay nga pagtubo ngadto sa Dios nga ang himaya
sa pagbutang sa iyang timbre sa katapusang kadaugan sa iyang matinumanong mga katawhan. Muni mga kaigsuon ang ato ra gyud nga gihandom nga matimrehan ta diha sa iyang himaya sa iya unya nga pagbalik nga kitang mga pinun-an, kitang mga katawhan diha kang Kristo ato ra gyung lig-unon ang ato nga pagtuo nga iyahang gisalig sa matag usa kanato. Munino nga kita dako gid ang ato nga pagtuo nga si Ginoong Hesus ana agi giandam alang sa mga matarong. Mao gyud ang purong-purong nga walay katapusan. Muna nga kita gyud unsay giingon din ha sa naiingon din ha no nga sa nga kinahanglan gyud na ang ato gyud nga pagtuo sa matag adlaw matag takna ato gyud nga itugyan diha sa atong Ginoo. Di gyud ang ato gyud nga pagtuo mao ginano nga magampo ganita hatagan pa ta og dugang pa nagdas nga pagtuo diha kaniya kay siya nagaingon diha nga ang ato gyud nga pagtuo magmalig-on hangtod sa iyahang pagbalik nga ang iyahang gitagana nga purong-puro og kaluwasan nga gihatag sa matag usa kanato iyahag yun giandam alang sa mga matarong nga kita magmalig-on nga sa matag usa kanato anaaman ang pag-asdan sa atong tagsa-tagsa ka kasing-kasing o guna-una kinahanglan ato ang kaiso sa matag usa kanato nga mabuntog nato ang mga pagsulay nga moabot sa atong kinabuhi nga dili yun tamahadlok ana gyud ang mga mga ilhanan sa matag usa kanato na magyud mahadlok man gyud pero ato yung itugyan diha kaniya ang tanan kay siya nagaingon diha nga magmalig-on lang gyud ang ato nga kasing-kasing ang iyang giingon din nga magbalasigon kita sa ato nga pagtuo pagsalig paglaom nga iyang gihatag gitagana alang sa matag usa kanato mo niyan diri nga ang iyang giingon diri nga kinahanglan gyud nga panlimbasugan gyud nato ang mga pagsulay nga kita magmaisugon gyud sa atong kaugalingon nga anaa gyud ang Ginoo kita nagasalig man gyud sa matag usa kanato kung anaa ta sa pagtuo pagsalig muna nga naa diri bitaw nagsugod naman diri ang amo ang Bible Health and Bible Seminar nga pinaagi sa iya sa pagtuo sa ato ang Ginoo mamaayo kita muna nga gidasi gid mi sa matag usa nga kami pagtambong sud sa usa ka semana pinaagi lang gyud sa pagtuo amo ginang iksalin sa matag usa kanamo nga ang iyaha gyud giingon nga ana gyud ang salin sa among kaugalingon ana ang salin sa Ginoo nga gihatag sa matag usa nga ang ato gyud nga pagtuo ang ato nga pagsalig diha kaniya sa ato nga bug-os nga kasing-kasing nga ato gyud nga maangkon pinagi sa pagtuo diha kaniya muna ang ato gyud nga paglaom nga ang ato ang pagtuo pagsalig nga ato ang gihatag diri kanato ato sa gyud nga kuptan o pangusga nato nga si Ginoong Hesus ang balaang espiritu mao gyud magahatag kanato og dako nga paglaom
nga iyang gitagana sa mga matarong mao ang purong-purong nga walay katapusan. Muna gyud no sa atong matag usa nga kita magmalig-on kita sa ato ang pagtuo diha kaniya. O maura ni ang akong ihatag ni imatag na sa mubo nako nga mensahe nga ang ato agyud nga magmalig-on lang gyud ta sa ato ang pag-alagad sa matag adlaw nga takna no labi na sab niining atong online worldwide worship no sa matag adlaw matag hapon buntag ug hapon nga ang ato agyud nga malig-on gyud ta no madugagan pa nga ato ang kalig-on sa ato ang pagtuo mana sa atong kaugalingon anaa man gyud ang pagtuo no kung dako gyud tag pagtuo sa Ginoo ang ato agyud nga dako pud nga paglaom mao gyud ang gitagana nga kinabuhing walay katapusan o ini matak na ang mga kaisuonan mura gyud ako ikabilin nga ang ato agyud nga pagtuo ato ra gyud lig-onon di kita maluya kay ang iyang gisaad nga maangko nato ang purong-puro nga walay katapusan sa matag usa kanato. O daghang salamat o back to presenter. Okay, daghang kay salamat no Sister Salim sa manindot mga pagpahinumdom sa matag usa kanato pagtuo pagsalig aron kita matumo sa tanan kabubuton sa Ginoo no inseparable gina atong pagtuo faith gayon atong trust sa Ginoo kay kasaligan gyud siya ang matuman sa tanan niya mga saad. Salamat you guys mataw na mensahe sa Ginoo nga gidumala Sister Salim. Okay, so naa ba si Sister Susan kamumot? Wala ate. La. Okay, pwede na tumawag yung Sister Nida para sa closing song. Denise? Iuburo ba na ate? Lugos ka tingog. Ako na lang sister na okay na lang with Sis Joy, no? So, ato ihatag kanimo ang atong closing song. Sister Joy? May buntag sa Pinasong kong Australia, hapon sa US. Salamat si Salim sa iyong mensahe niya. Pagtuo lang mo. Kupit lang ito niya. Matutak lang. Mag-alagad sa iyang mga tulamanon. Akong pagkakantahon ang closing song unahan dito sa suba. Madungog ras, Lord. Madungog ras, Sis Joy. Thank you. Salamat. Pagtawag. Nandito sa suba, may puluyan. Layo, dito niya, walay kagol, anak. Busa mo ko, yoba ikaw. Uban ka na ko, igsuon ko, ayaw na paglangay-langay. Mawayan, dumsa ka, singka-singko nga masulugod, nga maka uyo-gayo dito. Pagkatahong uluyan ni Jesus kianda alam sa tanan tuman sa manglakaw na kita samtang mayayag pa kay kung mangiti wala na'y makapanap. Samtang kita mga ba't ng tangpailog kay ang panahon tahado na mga
madalan nga malisod pagkasubayon ta dito sa unahan doon nakita'y ganti Mayan, dun sa kasing-kasing ko nga masulubon, nga makapuyo-gayo dito. Pagkatahong ulo yan ni Jesus kiyan alam sa tanan na nagtuman sa manglakaw na kita sampang mayayag pa kay kung mangitni wala na'y makapana. Back to the side